Maayong adlaw kaninyong tanan. Ang akong isgutanan mao nga ang pilosopiya sa paglaom. Ang pangutana nga buot kong tubagon mao nga unsa ang papel sa paglaom sa paghulma sa kaugalingon ilabi na sa panahon sa eksistensyal nga krisis. Ang tubag nako mao kini. Ang paglaom dili lamang usa ka pagbati o paghandom, kundi usa ka aktibong paagi sa paglungtad nga naghatag og kahulugan sa pagantos ug naghulma sa kaugalingon. Ania ang mga haligi sa akong tubag. Una, ang paglaom naglihok isip usa ka praktikal nga tubag sa existential nga krisis nga naglakip sa kamalaka, kawalay kasiguruhan, ug kawalay kahulugan. Ikaduha, ang paglaom adunay dakong papel sa paghatag og kahulugan sa pag-antos nga kasagarang makita nga walay pulos o walay katuyuan. Ikatulo, ang paglaom adunay dakong papel sa paghulma sa kaugalingon nga dili usa ka static ka butang kundi dili usa ka padayon nga proseso. Gani adunay mga supak. Una, adunay mga gasupak nga nag-ingon nga ang paglaom ilusyon lamang nga nagpahilayo sa tao sa tinuod nga realidad. Ikaduha, aduna usab mosulti nga delikado ang paghatag og kahulugan sa pag-antos tungod kay mahimong i-justify ang dili makatarungan nga kasakit. Ikatulo, mao nga adunay uban nga nag-ingon nga ang kahulugan gihulma, nga ang kaugalingon gihulma lamang sa katilingban ug relasyon sa uban dili sa personal nga paglaom. Ania ang mga tubag sa matag supak. Una, ang paglaom mahimong basihan sa paglihok ug dili lamang pasibo nga pagbati. Ikaduha, ang paglaom dili pag-ingon nga ang pag-antos maayo o angay nga dawaton nga walay aksyon. Ug ikatulo, ang tao adunay kapasidad sa pag-interpretar o pagtubag sa sosyal nga kahimtang. O gania ang ako ang mga naamguhan o ako usab nga aplikasyon. Una, ang paglaom dili paglikay sa kasakit, kundi ang kusog sa pagpadayon bisan pa niini. Ang tao dili makalikay sa pag-antos tungod kay kini kabahin sa iyang paglungtad. Ug sa akong adlaw-adlaw nga kinabuhi, ang paglaom makita gayud sa yano nga mga desisyon sa pagpadayon bisan walay kasiguruhan nga resulta. Ug sa akong human niini, ang paglaom usa ka fundamental nga aspeto sa paglungtad sa tawo nga adunay dakong papel sa paghulma sa kaugalingon. Kini dili lamang emosyon kundi usa ka aktibong paagi sa pag-atubang sa existential nga krisis ug pag-antos. Kaya ang paglaom nag-orient sa hunahuna sa tao ngadto sa mga posibilidad sa kaugmaon nga iyang gihunahuna, gihubad o gihiangay sa iyang kasamtangang sitwasyon. O dinhi lamang ko taman, daghang salamat.